Asa ka to kung mga anak nga isugo ko man to panugoy sa dinosaur? Wa baka to masaag? Uy mga kapatid! Panguli na ta! Oh, uli na ta! Tara! Lah, happy naman na yung Valentine's, no? Oo, mawagid. Hala ako, wala pa ibigay ko kadit. Ako po gani wa yung sa uman bastig man ko pirmis mga babay. Asa kay angay na itong buhato, no? Ah, ikaw na ko. Unsa man? Patudlo ta kang tatay. Tara. Hala, hala! Nausa man na si tatay? Tatay! Atong dinosaur, saan na nila tayo? Intang na tatay! Sama? Sama mo nga. Ganira ko paabot sa nga. Tuog na lang noon ko. Saka man po Miss Matay, binamog na unsa ka. Namayabag naman ng mga kaayo pa ng lawas. Di man ko na makayag mabuhi tayo ug mawala ka. Ano na nga dugay man mo? Nakabuhi ang dinosaur? Wala man tayo eh. Malangay gani mi kay may problema mi sa among kadate karong Valentine. Kanara niyang problemahan mo ang nalangay mo? Sayon ra na? Ato nang istoryahan, Bik. Usa may himuon na mo tay aron nami kadit. Mayo anak. Pangalap mo? Unsa man among pangalapon tay? Panguha mo dong og kanang pito ka dahon nga buyo. Itampos tay kay buyo man. Dili do, dili nak. Butang na sa lumay. Usa man itong gidugayan? Tara. Banda mangalap no? Sige lang basta kay dili lang ta. Sig, nato rin bandang gipapakita ni tatay oh. Inaadri? Oh, di sad magpugtuan dito. Nga dili ta gisugo ni tatay. Kuon sa na? Aw dito ta sonon kay lisod man po yung taon re. Tara, sige. Oh, unsa man nakabutang oh. Dah, basahan niyo kay di ko basa. Dito gani mi kiba mo basa. Usa ka ni siya? Hawa dra. Kung ano basa man may kinakagraduan ka? No, triti. Di ko pa mo basa na. Nah, may paani, tawag ta atong angkol na to. Mayo kay eskwela to college. May pa. Oh, may kay di ako akong cellphone. Katugay pa mo katawag ah. Wala ay yung taon ay. May maka-istoryahan diri ay. Nalag na yung matawag ron. Oh, hindi yung cellphone. Huwag mangkon. Hello. Hello, uncle. Uy, si Uncle na. Oh, si uncle lagi ni. Patati ko usa ka sakong biskwit. Uncle. Umagid. Nanda mi tuyo nimo, uncle. Usa man tay toyo ninyo? Nami nakita diri magpatabang unta mi nimo. Isugo min tatay mangalap mo niya. Nami nakita suwat di mi ka mabasa. Ano sa man di ay? Ispilingan daw ko na ninyo be. In O Ako na be. T R E S P E S Ako na be. E is I N J. Oh, Mao na Uncle. Kadali ra na. No trespassing good. so ba pasabutan ni uncle? Kadali ra na. Ambot ti pasabutan na. No trespassing, bawal mo agi ang tulo. Ay. Bawal mo sud ang tulo niya. Upat man ta, pwede ta kasud. Oh, sige. Tuod na. Tara. Sige. Tara. Grabe gini akong karugi anli. Daghang kay ning punga mga lubi. Nalagani kay gipa manahan gi ko atong ako ang lulo nga
datuon gitu. Mailang ka nakadako ni kung mas kipagkara makaengrig. Mangawat ako na ganang gibutangan ang lubi ganin ako no trespassing kay para dili na makasuod nga rin nga tao mga kawatan. Sige aroy mga makasuroy nga rin. Saan mo ni? Uy. Usama mo? Usama yan to yung aray. Kita mo ni? Kita. Usama ni? Tripod. Tripod. Pusil ko ni, pusil. Pusil, pamusil to no? Pusil na. Kamu ba? Kamong upat ba? Nag-usaman mo nga rin niya. Ako na ganang gibutangan. Kana diha o. Kana diha o. Ako na ba yung nagibutangan og no trespassing? Saan naman ito kong gibutang? Usama ni. Susay, kaway mga buot diging tao ninyo. Pag ako nang gidikit kito sa lubi. Wa na gid, wa na di naman. Wa mo kahibaw oh. Nami nakasuwat diri oh. No trespassing. Kamong upat, ha? Ning trespassing mo. Wa mo kasabot ana usay sa batang no trespassing. Gusto niyo mga silang tama? Usa mo, wa mo kasabot anang no trespassing. Nganong nanog mo nga sa akong kalubian. Usa mo nga rin. Kabuwa man mi kasabot ana. Unya, wa di mo kasabot. Unya nganong naman mga rin. Nanawag man mi sa mga angkol kay wa mi kibaw ana og unsa nang no trespassing. Oo, unya pero sa man kuno ingon si mo ang Ingon man siya nga bawal musud ang tulo nya upat man mi nuod mi. Kay tulo naman yung ingon na bawal. mga kanahan mo. Ang no trespassing, bisag sila mo kabuok, bawal mo musul ka rin. Pamahawa ko rin. Hindi ko pala ito. Silunta mo mga kanahan mo.